May gani, nakabalik kong Kapitan Ayok. Isag, wa panahon man tong hagbason dito sa boss, pero kabalik kong 1,220. Kapalit nyo kong bugas kong pamilya ni, tapay gatas. Sakay nindot laagan ro no. Pag sayo para ba? Dami chuli-chuli. So may pasabot na ni bay. Wala. Hilom. Patay. Kita ka na eh? Ay, ayaw bay. Kita ko na. Unsa man Ambi na. tungaon ni mo ni. Kita ka na eh? Ayaw bay. Usa man, kanay mo ako ihatag nimo na. Bay, grabe po ka bay. Oy, pwede ba akong paningkamot bay makakwarta ko ayo nya. Nga naong ko ninyo. Sig budaga na. Pila man na? 104. Grabe. Ambi na 1,000. Ambi ni. Kanay mo ha. Inis ta bay. Unsa man ni kwartahan eh? Basig kinawat pa nimo ni. Kabalo ka bay, perting paningkamot na ko. Takoy hagbason nito wa panahuman. Pasalamat kay kong kapitan bay kay pasii ko. Nga Ay sabang kapitan ha, pag mutugan ka, ipapriso ka namo. Ay sabang. Kung mutugan ka, ipapriso ka namo. kamo. Buhi. Lakaw dito, lakaw. Bantay lang kag mutukan ka Lakaw. Tukan. Bantay lang mo bay. Imandan ko ng mga naong ninyo. Sige. Mutukan ka ni ka. Sige. Sige. Lakaw. Lakaw ka dili. Kaabi mga tawhaan na to. Panid ang mga naong ani pantay lang gibong pasakpan ta mo. Ha? Nakaisa ka libo gyud ta pre. Kuan ko na bahini ko. Kuan ka ni. 300 mo, 700 ako ah. Kay dako man kong edad. Wala na. Kuha na. Wala na to. Buwa na. Di na to balik pre. Buwa na imong naong pre. Kapuya. Ay. Abing pagka. Abit pa tanak ko na ato ba no? Oo siya, wa man to siya kaila kay nagtapon magugkag naong. Di na ka isa ka libo ta. 700 ako ani, 300 mo ha. Ihatag lang sa ko, iapas lang. O pasinsilyo ko niya. Ta. Yati. Kamu day mga bata, mga abi na kog si Kinsang manilis nako. Bantay-bantay mga mawa mo. Uy. Ako na yung nanonood sa mga mawa mo. Ha? Agaw pa man tang dako. Grabe. Wa mo na guna-una mga Isa pa kay nanulis niya. tanawa mo og short time mong suot. Dapat ay mga uban niya oh. Ang hina-hina mo nakaw. Pila may gitulis nimo? Ang hina-hina mo nakaw. Pila may gitulis nimo? Ano ako man yung pasanginlan? Akong kwarta 1,220 na kaniya. Pila may gitulis nimo? Isa ka libo yung gikuha. Kamog yung mga bata mo. Bisan pag kuutang ko nimo diri 200 ra akong kwarta. Sige, tanawa. Pila Susunod susunod diri mo sa. 200 ra akong kwarta. Oh. Buwang ka isa ka libo.